Asa naman yung bataa? Uy, kanina ramon tuloy nang hidmo adtong kumputeran kay mag-research. Ngano pa man siya nabalik? Kay baw pa nga, delikado na kayong panahon karon. Uso na kayong mga kidnap, lugos-lugos ng patay diha. Ako kinabalik. Nabalakan na jud ko ani ay sus. Asa naman yung bataa? Uy, dugaya man gid. Uy, napay. Uy, kadelikado naman lang sa panahon. Asa naman yung bataa? Uy, sus, kadugang. Uy, dyan man ka. Ano ba? Tao dito. Gisundan ko. Okay nga, bitati ka nga ayaw. Paglakaw nga ikara usa kay delikado na kay panahon karon ka. Di ka ulo, di ka mo patuo. Naasa naman ron? Asa? Sundon gini aja paglakaw lagi nga ikara usa ha. Kay delikado na kay panahon karon pati na mauni. Kuado butang. Anak. Ano tang tao ka no? Mababay mo akin eh. Mga dukong-dukuron. Tiguang na sa bata mag-ayo no? Magkumpaan ka ugbaw na ni. Ma'am, Mamam, sa iyong mata. ano mamu, mangulata mamu. Kulatahon ka kang kundili pa ka daw tang tao nga na. Iwanan hindi ko pa na kong anak ha? Oh, indagan naman siya niya. Nagpaspas ako lakaw kay abi na ko na siya nakita. Anong dagan mabugat ay? Bukod bang kunin mo? Ma'am, ay sa ma'am, abi ni mo ma'am, di ko daw tang tao. Ang soda ni baga, ma'am, first aid kay nanawag dito sa like barangay. Kaya kinahanglan ko sa kuntabang. Tiga, kuha ko ma'am, tiga health center. Mau nagpurong ko ma'am, kay pirting inita dito. Ay, pasensya na ka sir ha. Pasensya di ka sir kay tukol ba ang ko para sa kong anak sir ay. Ato nang tabalay sir kanang inom nang atong tubig sir, buhok ta sa kulba sir ba. Awa mo'y ayo. Mauli na lang ko.